Hi guys, welcome sa akong channel. Karon guys, ang atong i-vlog karon mag-unboxing ta sapatis nga gikan sa Canada. So atong tan-awon guys kung unsay sud kay mga baligya ko no ang uban pod mga gamit, mga panghatag siguro o kabalo. So tara guys, ato nang abdihan pakit-on ta muna ako kung unsay sud sa karton. Sige. Hi guys, mag-open na tayo nga ning package. Ito na yung abihan ko sa gani. Yung siya mga ngan. Kani ka ante. Ante Mense. Okay. Nara nga mo Doon sa Baligya. Pikas. Baligya. Baligya Oranza Rosales. Migad. 600. Anyong. Si Anyong. Fusili! Lenja, what's this? Bati, isig alam mo? Fusili. What's that? No names. Lenja. Ato na no name. No name. Mama. Ma'am Elsie. Elsie. Ma'am Elsie. That's for you. Sani? Mincy. Kani. This Nanoy siya mga ngan. Taga na tagiyaan ni. Nutella. That is Nutella. Sabihin eh. Nutella ni siya, guys. Ano yung mga Nutella? It's near Thank the you, tail. Ate Baby. Next back at Dinigikan siya. Ang Jory. Dinigikan. Isa si Ma'am Elsie pa. Katong... Dinigikan ni siya. Yeah. From Canada. Jum Jum and Precious. This is ours. Okay. Amo ang kuya. Amo ang kuya, ma. Ato anin tanan, uy. Kamura di ay. Okay. You eat. Dito. Weh. Ala. Wow! So ano eh? Uy! The Colgate. Yes. Okay! Ganda mo gyapon. Kato. Di na tayo mag-toothbrush o kasi. Nag-toothbrush ito kasi ma. Di na mag-toothbrush kasi. Yes! Sapatos na ko. Spaghetti stick. Sapatos na ko, oh. Kuha mo Spaghetti. na yun. Katong yung next Oo. Ako ba rin? No. Linda Rosales, Jory Rosales. Gana na may. Baligya. Nagutos post pa ba? Sila man yun. Amo na yun ni Romnick. Ate. Nagutos post pa ba ba? Ika na po mabe. Ngi! Ako, ayaw doon. Paikay ko na. Kundi. Ay, ipapalim ka mo. Na-video na niya. William. Kuya William. Na-video niya pa. Video na. Kuya Saan eh? William eh. Ay, pinagati. Binis ah. Diri, oh. Yeah. Ako, ko lang niya, uy. Saan tayo? Tendareneng.
Wow! Pang papa. Kantiyo. Mana yun ni Romnick ako ha? Di, basa ulo. Bago ito yung pa. Kantiyo bro. Wala, ayun. Ano natin? Kantiyo. Salit. Oh, ano. Lagi, magkaga. Ako di gibungkag. Oh, da. Da! Nakakatuwa! Uy, manggutin niyo, ama. Ano ba jury na gito? O lahi po ito mga ito de. Doa de. Bilhin. Wando tama. Mabuak na. Dali. Isa na. Ay, naigan. Wala, ano? Bener, diputus. Punta rin. Tira. Kaya, face mask. Para dire, oh. Face mask. Wow. Wow. Ano tama na nga? Oh, I must. Ito ba? Utsuna. Oh, sexy. Kasi ka lang siya, oh. Dahan kay face mask. Ay, iba dito. I-post. Kaante. Isa pa kong kaglong. Sige na dia. Ito mo? Wala. Oh! Ako rin. Oh! Stop. Ano? Stop pa. Isa pa rin. Pare. Alay. Wow, okay. Dami nito. Nye. Nalagi siya bago. For men, pang papa. Aftershave ko na pa. Nalagi siya baho. Kanya, pang spray ninyo. Ay, ko ano, oy, nalain siya baho. Sino taray? Nalagi siya baho. Pregnancy test. One. Wait, azure. Kasi expire. Siyempre, nga na pregnancy test. Kung anak mo, sulay ka. Wala nang mo. Ay, kuno di ako sana. Oh, it's positive! Butang da. Malagyan na po ka ma. Malagyan na po ka ma. Pregnancy test, pabuntis pa ko. Lagyan na po ka ma. Dito da. Na yung mga santos. Kahit pa English letter. Guys, mamaigya kog mga facial mask, pang foot mask, pang nawong. So first is the foot mask. Yeah, the face mask. Hello, guys. And we're now unboxing the Gikan sa Shopee. So, at with now, abiha. Na. Sige, himus. Uy. Nara guys. Aman ng aglihan. Pero kanina at sa among likod. Nga murag nilabhan. Mga nilabhan oh. Nasa pa rin ari-ari oh. Ama! Linda Rosales. Murag na siya. Murag mga bulingon. Murag mga nilabhan. Maria Linda. Pero di ka nasa sa box. Di ka nasa sa So, package. opina na. Linda Rosales. Habog man ni Mao. Asa ditong bag ko. Nasa bag. Nara diri. This is large. But surprise. Kanagita sa di sa package mo. Surprise ko. Unsay sagod.
Ay, nagkakita naman sa title. Asa dyan eh. Wala, uy. Kana na lang, uy. Uy. Api ng isa. Ipabuto-buto ko ni. Ang kanina yung cellphone. Prank. Na-prank ka ba? Ha? Oh. Sinabihan. Kita yan. Ano ti gunting? Yeah. Tinuod ang shopping ano. Sala siya. Tripod. Tripod. Octopus gray at pad. Ano, abi? Bala kong habo. Wait, delivery na siya? Yes. Bagong Pero na ako siya, kuan. Nara! Na siya ipapanalay sa cellphone. Then the gorilla. Ay, kuan sa mong likod, guys, ha? Kag di... Wapin ni Ay, kahipos. Ang gorilla pa. Wala pa may kahipos sa kuan. Ang octopus gorilla pag pwede mo siya manaan. Eh, di siya mataas. Ano na siya kang ano ba? Guys, you gonna Hindi na siya mataas. Ano na siya? Pwede niyo mo siya kung sa iyong anang kung i-ana niyo sa bintana. Ano na siya? Ano oh? Ibitay. Kabitra na. May siya octopus. Then ato siya isa. Zero. Eh, pero sa unboxing barang? Then ibutan yung Apa sa unboxing? Apa sa unboxing sa ngamang jogging barang? barang ng billionaire. Ganaan. Hoy! Hawa! Maa. Charan! Ate ibagay ng cellphone. Guys, the set up na. Ano na mong gigamit? Pwede na gamitin din na itong self-esteem. Pwede naman Kaya mo lang sa likod. Sulat mo dyan sa package guys. Wala pa dyan na mo nahipos. Wala pa mo sa display kaya mas aning ibaligya man ang uban. Tarang package guys. So. Hi guys! Bakuan ko nga rin sa itong kaniang. Kani, ang gikan sa ang sapsot sa package kung sa gikan sa Canada. Ani di guys oh. Nasa kilig na katong package. Naami tag sa ka-package sa mga gsuon. Thank you kaayo sa akong ugangan nga si Mama Mary Rosales. Na si Baby Grace. Naami ani vitamins. Naasad mga ingani tapos siya ngan. Basta sa package na adyo na siya mga ngan. Shampoo. Toothpaste. Then Cuchillo. Oh, gamit kayo siya. Gamit kayo ng ano. Thank you, Baby Grass. Catalan family, thank you so much. Og Irish Spring. Dagan pa katanggapin. Dito na nakaangaban. Kasi, smooth kayo ni. Natin nila kabutang. Jory and Lenda. Smooth kasi ay pwede sa ibutang sa mga sanina. Sa anyong aparador. Pwede ni ibutang. Smooth pa ayo ng mga sanina. So, guys. Ako'y wallet. Nasa siya nakapangan nga Linda. Kami na kay ako si Maria Linda. Maria Linda ba ang akong name? Mang Maria ang ako ang gibutang sa YT kay Maria is ako. Maria itong ako ang
anak nga babae. So guys, tara oh. I open. Right na po nang vlog Oh, ma. wallet. Ma. Or ewan yung sumpay. Si Anggo, hindutoy. Yan nasa siya pakapin nga ani. Key holder. Thank you so much. Grace Catalan, thank you so much. Danan kay ko. Gatong pang mga sanina. Thank you so much. Itong taak, pakit unta mo na ako. Yeah, i-open na ako ha. Pakit unta mo na ako. Medyo pilmiro pa ito. Wow, $9. Ay. Na siya pakapin. Oh. Ito guys, may pakapin oh. Kikikik ka ma. May pakapin nga $2. Thank you so much. Nauna siya pakapin. Thank you. Thank you. Kaya naman good na basta mo hatagan ikag wallet. Naadyo na siya. Imo dyan na siyang pakapin ng kwarta. Subla namin sa piso. Panching kustabos ba? Thank you. Thank you. Kung naatan ang ibalhin mo. Basta na-apelain. Wala. Maura dyan to siya. Ano yung so? Lamay! Nang gilihan akong pitaka ugsot. Wow, thank you. Na ako pitaka, mga pitaka na ako, mga bati na siya kayo. Pero sa lang itang. Yeah. Ito na ikaon ba? Ano? Nesok ka sa tindahan sa Ay! Asin, Yeah! where are you? Thanks! Thank you. So, paka-nice. Wait, asin! Bye guys! Maratong nga akong gi-share ninyo nga pag-open sa amo ang nag-unboxing ni sa amo ang package o katong sa kuan gani sa tuoy sa Shopee. Thank you Shopee nalit kay mag-service namo. So bye guys, sa sunod na pud nga ko nga vlog ha. Palihog og tan-aw, palihog og subscribe sa among channel. Bye.